Karon adlaw sa Lunes sa ikaduhang semana sa pagkabanhaw. Bisan kinsang inahan makaingon gayud nga walay pagpanganak nga dili sakit. Bag-ong kinabuhi ug bag-ong paglaom mugitib gikan sa panlimbasog. Si Pedro ug si Juan kauban sa ubang mga tinun-an nga nagkatapok sayod niini. Human sila nabilanggo tungod sa ilang paghisgot mahitungod kang Hesus, napuno sila sa Espiritu Santo ug misugod pagsulti nga mas maisugon. Sa sinugdanan, mas mitalaw si Nicodemo nga mag-adtuan kang Hesus panahon sa kagabhion. Nakakatuon siya nga kinahanglang matawo siya diha sa espiritu aron mahimo siyang matinud-anong saksi sa ingon makasulod siya sa gingharian sa Dios. Ang ebanghelyo ni Juan musaysay unya sa iyang pagpaluyo kang Hesus ug sa iyang paghatod sa patayng lawas ni Hesus ngadto sa lubnganan. Alang kanato nga mga tinun-an niini karong mga panahona, muharong usab kita sa samang hagit nga matawo diha sa espiritu sa ingon mas maisugon kitang musaksi sa ebanghelyo pinaagi sa atong mga pulong ug sa atong mga binuhatan. Kining bag-ong kinabuhi diha sa espiritu moabot nga adunay bugti. Kinahanglang mamatay kita sa atong kaugalingon sa ingon magkinabuhi kita diha sa espiritu. Pamalandong. Buot ba ako nga mataw pag-usab ug magkinabuhi diha sa espiritu? Nan, kinahanglang magpakamatay ako sa akong kaugalingon ug maisugong musaksi sa ebanghelyo pinaagi sa akong mga pulong ug mga maayong buhat. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa dihang gibuhian na sila, si Pedro ug si Juan namalik sa ilang mga kauban ug ilang gisugilon kanila ang gisulti sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga kadagkuan sa lungsod. Sa pagkadungog nila niini, naghiusa silang tanan pag-ampo sa Dios. Miingon sila, Ginoo, ikaw ang nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat, ug sa tanan nga anaa kanila. Pinaagi sa Espiritu Santo, misulti ka sa among amahan nga si David nga imong sulugoon sa iyang pag-ingon. Nganong nasuko man ang dili Hudiyo, ug nganong naglaraw man ang katawhan ug mga buta nga walay kapuslanan. Nangandam ang mga hari sa yuta ug ang mga pangulo nagtigom batok sa Ginoo ug sa iyang Mesiyas. Kaysa pagkatinuod, niining maong syudad, si Herodes ug si Poncio Pilato nakighiusa sa mga dili Hudiyo ug sa mga taga-Israel batok kang Hesus, ang balaan mong sulugoon nga imong gihimong Mesiyas. Apan pinaagi niini, ila hinuong gibuhat ang tanan nga imo nang gilaraw nga mahitabo pinaagi sa imong gahom ug pagbuot. Ug karon Ginoo, tan-awa kining mga panghulga nga ilang gibuhat, ug kaming imong mga sulugoon hatagig kaisog pagsulti sa imong mensahe. Ituy-od ang imong kamot aron sa pag-ayo ug itugot nga mahimo unta ang mga butang katingalahan ug mga milagro pinaagi sa ngalan sa balaan mong sulugoon nga si Hesus. Human sila mag-ampo, nauyog ang dapit nga ilang gitiguman, ug silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug nagwali sa mensahe sa Dios sa walay kukahadlok. Ang pulong sa Ginoo.
Salmo responsoryo. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Nganong napungot man ang mga nasod ug ang katawhan misulti ug binuang. Ang mga hari sa kalibutan mialsa ug ang mga kadagkuan nagkasabot batok sa Ginoo ug batok sa iyang gidihugan. Lugtion ta ang ilang mga talikala ug isalikway ta ang ilang mga gapos halayo kanato. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Siya nga naglingkod sa trono sa langit nagakatawa. Ang Ginoo nang yamid kanila. Unya diha sa kapungot misulti siya kanila, nalisang sila kaniya diha sa iyang kalagot. Nagbutang ako sa akong hari didto sa Siyon, ang akong balaang bukid. Isangyaw ko ang kasuguan sa Ginoo. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Ang Ginoo miingon kanako, ikaw ang akong anak, karong adlawa gianak ko ikaw. Pangayo kanako ug akong ihatag kanimo ang mga nasod nga kabilin ug ang kinatumyan sa yuta nga imong katigayunan. Manduan mo sila sa bunal nga puthaw, imo silang buk-on ingog kulon nga yuta. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. May usa ka pangulo sa mga Hudiyo nga ginganlag Nicodemo, nga usa ka sakop sa pundok sa mga Pariseyo. Usa ka gabi iniana, miadto siya kang Hesus ug niingon kaniya, Rabay, nasayod kami nga ikaw usa ka magtutudlo nga pinadala sa Dios. Walay makahimo sa mga milagro nga imong gipamuhat, gawas kun ang Dios mag-uban kaniya. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw. Walay makakita sa gingharian sa Dios, gawas kun siya matawo pag-usab. Unsaon man pagkatawo pag-usab sa usa ka tawo nga gulang na? Nangutana si Nicodemo. Dili niya mahimo ang pagsulod sa tiyan sa iyang inahan aron magpakatawo pag-usab. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw. Walay makasulod sa gingharian sa Dios, gawas kun matawo siya pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Ang gianak sa tawo, tawo usab, ug ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Ayaw ikahibulong nga ako nag-ingon kanimo nga kinahanglan magpakataw kamo pag-usab. Ang hangin muhuros bisan asa kini buot mo padulong, madungog mo ang paghuros niini, apan wala ka mahibalo diin kinigikan o asa kini padulong. Ingon usab niini ang tanan nga matawo pinaagi sa espiritu. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.